Mga tats, mao na yung part 2 sa atong giadton gahapon no. So atong himuon nag-video-video to dia. Habang nag-video-video ta mga tats na ako'y nakita nga isa ka lugar nga pwede na to sa kaon. Pwede daw mga pediha. Siyempre para mapatunayan atong sa kaon para kan tinuod jud mga tats nga dili halong biro ba. Atong testingan. Mga tats, saka ta dito. Mga pilang. Pero na entrance cafe 20. Tara. Oh, di ba? Tara. Og pagkahumamatas akong gisaka ang hagdanan diha wa ko ilabot o maguba pa na o dili ang importante magumatas ma-enjoy ko og ma-enjoy pod mo di ba samtang nagsaka-saka ko dira mga tas ni tawag di ang akong anak sa sige na ko video mga tas nalintan din ako akong anak mo na akong gibira pero sa tinuod mga tas di pod basta-basta mo saka dira kay ngano man wa mo gud mataraw og panday pero okay lang kay enjoy mo gud experience ba mao na gihatag ta sa ko ang kape mga tas kay mao gud akong gi-order libre mo gud na ihatod og libre pod nga bayaran. Nanatan si babaw. Madura tag mga pe. Inga na ta ka high tech. Sa di ay. Hop. Hoy ako anak. Ali. Automatic. Pagi na ito pumasok ta. Uy, gagawin ba din? Joke lang. Hop, dili ko. Oh, ha? Anak din mga pimatats. Hop. Enak. Ay, so, say kagul kay pailalo mo tong hulog di pataas. Ah, di ba? Ay, kabuang matas, asa mata mapadpad. Op, napa. Lingkod sa matas ah. Ay, nako. Oh, nanata sa ang saning lugaran ni mga tats. Oh. Bagay ko mo naman tas narin ni sa Jinsan ay. Nindot man dalag uyab diri mga tats. Sikreto lang. Pag mag-away mga tats, panglabuyog lang. Oh. Manali ayun mag-away diri mga tats, gamay na tulak din ha. Punito ni kas lalom. Nya, mo na sa to. Kay murag kuyawan ako. Sunod na pod.